Kabanday mo DRPS2. kunting init kayong panahon. Kunting ulan, grabing ulan sa ang masinati nato. Ang tingtugnaw sa una, anaa sa Disyembre hangtod sa Pebrero, pero karon Setyembre pa lang, tugnaw na. Ug ang init sa panahon, masinati dayon sa Pebrero. Tingalig nakapangutana na kaana, ang atong kalibutan karon nakasinati sa ginatawag nga global warming. Usa sa mga hinungdan niini mao ang pagkanunay o pagpamutulo sa mga kahoy sa atong kabukiran. Mao kanang kami naghangyo kaninyo nga kanunay kitang magpalit og mga prutas. Ang prutas makatabang sa atong panglawas. Ug dili lang kay kana, dako usab kini og katabang sa atong kinaiyahan. Sa matag pamalit nimo og prutas, tipigi ang liso niini. Paugha ang liso sa init sulod sa 24 oras. Ang liso nga naugana, pusta kini og papel. Mas daghang klase sa prutas, mas maayo. Dad-a kini bisan asa ka nga moadto. Ug kung makakita ka og lugar nga paminaw nimo nga maayo katubuan og tanom, mahimo nimo ikalabay kini sa maong lugar. Pinaagi ni ana, mamahimo na kanang mutubo ug mudako. Ug pipila lamang ka tuig, mamahimo na kanang puluan. Ug kung kanunay nimo ning buhaton, hayan nga mabalik nato ang kaanyag sa nangaupaw natong kabukiran. Tara na, palit na ta og prutas. Makatabang na kini sa atong kalawasan, makatabang pa kini sa kinaiyahan. Kini nga public awareness info hatod kanato ni former Mayor Kabing o Rais Lamiig